Mahapon na po ay kay nanapod ay apason ron. Ay nanawag sa tuwa ron nga na magpa-rescue Nissan nga Navara 2019 model. Problema ato niya na yung city mag tagas-tagas ilalom. Na dito ron sa Kampalidi ato ron bigyan na to ron kaya pra mo bira na tagiti ron. So rescue napon na kayo bro. Kira kay kita naman tao kwarta ni kay piting pingawas panagat balag magabinan ta. Mga kwarta pa ta, makatabang pa ta. So terus siya nga pason ron. Nagpaabot to dito. Oh, naabot na yun da. Busy ang kabintang. Nara diri sulod. Matakon ta ni. Ito sa mga. Abot na ta na diri dra mo nin tagiya. Pan. Nagyod kay. Tara mo ning nga Nissan nga Navara o. Rescuehon. Ayos kayo na i-vlog para rescue kahit gabi. Maoning nabuak dayo. Nagabina na ta. Tara mo niyang buak. Kunya. Kini ang bag-o na turoy taod. Ate bago itaod ron. Promise pa kayo. Kini mo niyang buak. Handaan. Kini atong bag-o itaod. Taod na taniron kay gabiin na kayo. Papoy. Dire oh. Tingnan yung ngit-ngita ni. Ngit guys tanan. Ito yung tauran. So, Ito ang bag-o. Taod ng puli, gamay lang ni kulang. Taod ng puli. Isa lang ni kahunat ni. Kita ni pinis ni. Naglisod lang ta kay ngit-ngit manggod. Di man masudog di hikapon. Hikapon man daan sa masud patalisod day. May lang ni kulang ni. Ngit-ngita yun sa area oh. ito masulod ha. Tara, gamay na lang kayo. Sugot ni say. Ay wala pang host. Kunti ka. Basta niyo. Pao, testingan ta ni Rog Panda ron kay tinag yung ngit-ngita gyud. Pero murag tanaw na ko. Sakto mo nimo pagka-plaster. Okay na, wala na problema na. Bago mo po kayong oil seal pura. Kamay na lang yung kulang. Grabe po ito kaya kita kung dati mekaniko eh. Basta lagi, basi ultimo mag-club lagi sa mga plastic lagi. Sige, testingan to bandar. Ay, Sige boss. serious. Tara boss. Kawa. Panahon na to. Kabit na yung ganito. Muna. Ito na. Testingan na to ni Gag Bunal. Okay, start. Awas lalong boy. Ha? Tara. Lipat aja dodore sa. Panahon na to dre kay ganina pero yung tagasa to dre. Oh, mo na yung city ganina oh. Lagi dayo. Pero no kina wala tagas. Alright. Kina kayo. Kapo pag-itingaw pagin mo. Wala na siya tagas. Di para ganina kanayang tagas kato nang ganina. Na. Yang tagas mo nang tagas ganina pero karon wala na. Kina siya. Video pa to kay para makusog yun siya. Kina. Bira na pong ngiter ni Rog, kaya man na. Katawa ng tagiya, kaya bira na po daw ngiter.
slalom boy. Ha? Tigong ngit-ngita diyan eh ba. Oh. Salang kay siga na suka. Okay na. Bira na pong itir ni katawang tagiya kay bira na po daw itir. Bira kay arte. Yan na, wala na itagas, nagandar na. Tapos lalong balik. Wala na. Naitagas. Okay pa sa outright ni. Manaw ni. Wala. Bira na pong itira ni Ron. Ay, dito. Okay, human na. Pangalan sa ano? Kasi pangalan sa chef? King Bin, King Bin, King Bin. Kaya mo magpayo ha kay gabi. Okay na kayo. Wala arte ang mga mekaniko. Good sir. Okay na kayo. Tagayin kayo, salamat. Thank you kayo. Gaidi sa, gaidi. Manatong unit isa, balag na gabinaan kay bira nang itira. Modelo nga nabara, hindi kay kaya tarahon ha. 2019 ni nga model. 19. Okay, atras na. Kina kayong unit, testingan na niya padagan. Uli mo siya og kidapawan. Kidapawan pa muli atong customer. Kay bira namang itira ni hanggang sa muli na pod.